guruyon dari landong. Kay looy po ni manawan tuwad sa init. Bidayon rin na siya balik. Upaw na. Ha? Alangan di ba na pangsanga, pangdahon man na nga gunting. Katong burag baog dako og ang pikastiyan, ambot og naabas tinong. Para dahon ra na siya. Chay mauna. Ang gitason? Mas mubo man na. Tigbasa nag-apit. Ha? Binaid ba yan ng
naman nyo, isin ko. Hindi ko kuha yan, hindi ko patipitik. Ang advance ko. Ano ba? Ah, gusto ko lang kaya ng malapit. Nabuka ka din. Tanong. Ihurot naman lagi na nimo. Ihurot naman lagi na. Marupaw. Imong kuptan maura pud imong tigbason. Ang imong gikuptan mao pud imong tigbason. Wala, ang kahoy nga ko anong matay gid ay siya. Pit na alas 4. Pit na alas 4. Alas 3:56. Ha? Oh, kana. Di ba mao man gyud nay unang putol nimo katong gagabas ka diha. Upaw na tanan. Mura magnaay padung bagyo. Or gibagyo.